Laluya sa akong anak eh. Hinilak gihapon ba? Sakit din siguro niyang samad. Alangan kay giingnan ako gisa ikatulok ang manukad. Baliktad man noon di na. Tunok na nun sa lansang. Ay baliktad di ko. Unsa man day ana? Agay. Sa tunok? Iya bataa eh. Unsa na? Pero sakit kayo. Okay ra ka te. Sorry. Okay, magilak mo tayo ko. Okay ra ko. Sorry nang gudti. Wala mo kabalugod nga naday lansang dito sa hagdanan ba. Isa pa. Gamay bito na imong samad oh. Gamay-gamay rin eh, pero yayay ni. Oh, yayay ka gamay Rono, dro. Agay! Sabi na siya ay kabalong sakit gipislit pod. Sakit gid eh. Sorry. Sorry ka diya ron. Asa mo guniyang mama ba? Buntag na ba? Wa pa kauli. Kabalong maoron ako nabalaan ka na mo ambak sa hagdanan. Nara oh. I'm home! I'm home lang gihapon. Anong karon pa man ka? Wala nga, naglami ang istorya dahil itong buntag na lang dyan ko nag-uli. Oh, nagilak man ang isa. Ay, nasamad na siya. Wala nga naman, yung ipambak dito sa agdan mo. Yan, natunok ko lang sa... Ha? Ano ipambak man po daw ni mo eh? Alangan ki, dalaga naman imong anak ba? Di ba yung anak man namin ka ng paambakon sa ikatulok ang sagdanan? Unsa ka ka, natuto, makaanang kinaraan. Tanawan na imong anak karon natunok na noon na. Sakit kay May. Alangan ki siya man pod nga. Yung kog gikan sa babaw. Ambak ba? Siya kay gikan mo sa baba. Pataas di. Naglisod na siya din. Natunok na noon. Wala ko na siya nagikan sa babaw manukad. Daw ba din mo ambak ti nga gikan sa baba padung pataas. Saan na siya eh? Naman jud. Ay sisi naglalas naman noon mo diha. Oy, ikaw may tigulang. Ikaw man ang Oh, unsa man? Dugay biya ka ning uli ha. Basig nakalimot ka. Ingon gani ko niya. Saan mo na ni mo ron di nga. Nagkinilak naman na. Ano na lang ma? Sige, pag-ilis te. Ma, ikaw kay nakailis na. Ay na pag-ilis. Ditso na ha. Punta ka, manglakaw ta te. Ha? Tara, lakaw ta. Kaya para mawa na imong simad ha. Punta. Kito kayo ba? Ate, mag-sorry lang ta karon dati ha. Sorry kayo. Punta, malipay ka diha te. Sama ni diri, di man ni makaayog sa mad. Ay, unsa mo di ay tambal lagi pa. Didi ka ganahag inganit. Didi sa ganahag ingani ma kanang dagag kalingawan. Dili. Oh shit, not good. Ay ngani na lang ma. Manggawas ta dito sa gawas kay nako ihatag sa Sharuk. Di siya maayo ani. Maayo lagi na yang samad lagi. Dito sa gawas para hayag ha. Tay bitog lista maayo ah. Basta. Tay bitog ah. Oh, ingat ka na kay hatag niya. Asa man ta? Sige ra, dito ran alay ko ihatag lagi, promise oh. Ano? Tara. Sama ni diri oy. Dili lagi siya ganahan ni ngani. Di kita kay tao. Ano sabod? Ano ta kay mangita pataglain? Dagan ba man ni diri oh? Oh, Sharuk sa puton pa kani so di ka malipay ani. Lang ganahan ba na? Ah, Sharuk di sa ganahan ani ni nga oh. Sisig lang ito na pud barbecue. Eh. Kung ni oh. Dili ginaganahan kay ipaabutan na katay mo ang ihatag sa iya ha. Ah, di ay. Ah, sige, yun ra inig humagkaon ako, ihatag nako. Kaon sa kuha. Kaon na lang po, boy. Basta dito yung mag-iingon pa. Mana nga lang tagkaon, ah. Ito, di, hatag na. Nasa ito may mga dugayan. Ay, kapit ko nakalimot. Sige, hatag na kuha. Hatag na ko, ma. Hatag na. Ano tayo? Sige na. Tinulog mo. Ayun na siya kung sa mag-ani pa.
daw, tingnan mo kami. Sama niya, eh? Dalaga naman ka. Unta, malipay ka na. Amigo na ta ha. Miko si mong mata. Ano na napkin? Nasuko mo. Kira to siya. Okay.